alas 4:17 kadtog Market Administrator ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan. Matod pa, dili mo target sa gunman. Pansiniligan sa mastermind o gunman nadakpan samtang driver sa motor misurrender sa mayor. Brigada Alan Tangkawan, ibrigada mo. Gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Christian B. Torres ang tigpamaba sa Lapu-Lapu City Police Office. Anana sa ilang kustodiya ang duha ka suspitsado nga nalambigit sa pag-usil patay ni Christopher Sinisa, ang sinaligang nagbantay sa merkado publiko sa siyudad sa Lapu-Lapu o konsultan ni Mayor Ahong Chan. January 9, ni-surrender sa dangutan nila ni Mayor. Ito na yan ni-contest. And after, nakanoning duha nga ni-contest na ang kaming nag-drive sa motor. Nihatag na sila extrajudicial confession sa tuwa. Okay. So ang usahan ni Mauning Mastermind, Colonel, ang usa mo gunman. At tawag lang siya, accessory yapon kay morang nimigit sa man siya sa from the mastermind, kaning usa, kaning nakuagarmas. Mao ni siya ini-hire sa mga gunman na usa nag-grab sa motor. Si Police Lieutenant Colonel Christian B. Torres ang tigpamaba sa kapulisan sa Lapu-Lapu. Sa exclusive interview nila ni Brigada Attorney Jurel Patino o Brigada Tantan Sabalones sa Tulumanong Tira Brigada sa Brigada News FM Cebu. Dugang ni Police Lieutenant Colonel Torres, base sa testimonya sa dinakpan, dili mo i-target si Sinisa, ang target mao ang iyang tao. Apan ni atong Enero 2 sa gabi, wala ang ilang na-target. Giingon nga ni Mando ang mastermind nga si Sinisa ang i-target kay maora sila pulos kauban di dunay mga naligsan sa buhay-buhay diha sa merkado publiko sa siyudad sa Lapu-Lapu. Bisa ila akong extrajudicial confession, rider of ang gunman ay igor gid sila gihay ang nakahatag og detalye nato ang katong gisugo sa mastermind para sa pagpatay. Ato kung dito sa extrajudicial confession is nakita nato nga tungod sa buhay-buhay. Si Police Lieutenant Colonel B. Torres ang tigpamaba sa kapulisan sa Lapu-Lapu. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music News Authority.